Maayong adlaw kanatong tanan. Akong mainiton na pagtimbaya sa atong pagsaulog sa National Galleries Month karong buwan sa Oktubre. Sangan sa mga katawhan sa Bohol, tuguti ko nga magpasalamat sa national government, pinaagi sa suporta ug ayuda pinansyal nga niagi sa National Museum para sa pagtukod balik sa pipila ka mga national historical churches sa Loon, Maribohok ug Lobok. Naay musulti nga dili na sakto nga mugasto ta sa kwarta sa gobyerno para tabangan ang mga natumpag nga mga simbahan. Wala nila hunahunaan nga diri sa Bohol, ang mga simbahan parte na sa kasaysayan ug kabilin sa mga katawhan sa Bohol. Our churches are not just ancient monuments to religion, but living edifices of our people's resilience, faith, and history. More than that, they are also tourism magnets, which offer livelihood support and jobs creation for the local population. Taking care of these churches are thus relevant today as they were hundreds of years ago. Mituo ko isip amahan sa lalawigan nga dili ra politika, governance ug ekonomiya ang importante para sa atong kalambuan ug kauswagan. Ilabi na sa tanan, kultura ug kabilin ang kinahanglan sa atong mga katawhan. Here, the National Museum must play an important part. Your activities to preserve and showcase our culture is not only to present attractions for tourism today, but more importantly, it is an important identity anchor for our people in these times of uncertainty and tragedy. The preservation of our unique identity through our arts, culture, music, dance, and poetry is what will sustain our people in the many dark nights of fear and loneliness, and which will prove to be our weapon to survive not only the pandemic, but other challenges that will face us in the future. May you be inspired to do a great service to our people by taking care of our cultural treasures and heritage through the efficient and stellar running of our museums, galleries, and exhibits on or offline. Good luck, best wishes, and congratulations. Magapanalangin unta ang Ginoo kanatong tanan.